Sana. Tara Bert, dali Bert. Dako Bert. Agoy ka. Tara Bert. Oh, napa. Yo, what's up? Mga klase no na. Yo. Medyo Damang sumuk-sumuk. medyo kuan na to area dre lagi pero stingan na to dre kay dugay na ta wala po dre ba no. Klaki gyapon. So hapon jud mga way klaki no. Klaki gyapon dre ta sa ano, nailang pinig ko. Pinig na ano. Pinig. Tada. Si matukuan mo. Bayukon mo sa talima. Kuyo ano ko may bikil lang naroon. What day mainom ano yun? Nagbukal-bukal. Nagbukal-bukal. One down. One down. Uy, pasumbag ka. Sumbag siya. Ay, napiluwa ka. Mana? Sumbag siya pa. Lukid ba? Huwag ka tsarahay ba? Wait lagi. Ang kinayabo gila eh. Tawa lagi. Ang kinayabo gila eh. Why tubig na. Atod eh. Bilang pangyayap na to. Gamay wag laki no. So gid na pan ba. Inang gamay. Nay laki. Ako pili kay siya pat. Pili yo. Dagan lagi sukar. Pagkapaita. Muni ginaingon na kita. Sinyalis na gini. Sinyalis, uy. Tik-tik siya dito, uy. Ang putan daw. Tadan, san. So, mga way kalaki na. Baling ka kay medyo baha mo gudway laki ang lisod tagkuan ba. Okay, tabang help. Importante nga may payong tamor na. Dito nang tala Kuya Brian, kita ka dito. Bye-bye. Sudah. So, abot ang tamo iklaki no. Griyan na lantak kay medyo okay. Yo. So, ay klaki no, dari lantak. Tiga pintu line up dari. Nope. Laki ya. Tama na ay laki. No, drian lang ta no. Mangingon nga drian lang ta. Mangingon nga drian lang ta. Dapat ba na? Angkaan ka?
Wala pagmangga ni Klaki. Klaki ang manggaw. Tuhig na ito. Tuhig na ito. Kana. Karapang kaliapan. Dako pa. Agoy ka. Sige na pa. Oh, na pa. Wala pa. Ako na ba? Bro, turo yung Klaki oh. Bro. Dre, ari dre. Dre. Ini sumpah ni matagak ko noon. Dre na, dre to. Di lagi na matagak lagi. Buktong yun ang mawik lagi. Bukong kayo. Aluan. Awik lagi. Buktong yun ang awik lagi. Laki. Ulang. Lagi bisa di matugaw ang convert ba? Bisa di matugaw. Grabe na kuha eh. Sa mangalat pa ta? Kinana ikining kawain week lagi. Anak gini. Butang ito balik dito, Pat. Kapag ito, butangi balik dito. So, mga week lagi no, napunan kita mga week lagi no. So, nariya punta rin mga week lagi no. Kuya Brian no, balinta rin kay kuan man, hapon naman. Ito, minus po dito. So, ito, kaluyan ta dito ginakuha ta. So, nanaan taron. Taan na ito, kabutan na ito diya, turataan. Tapos week lagi sa turataan na ito, butang diya. Mutang tagtaan. Masinta kay kaluyan ba natin, panguli ba no? Bye-bye. Dan. Magbuwan na gede siya. Dapat siya magbuwan. Bilang kita ay lalong kayo. Tadang. Tuyo. Uy, Klaki. Wala na yabo pero nahubas. Yeah, God. Oh. So mo Klaki no gabi no. So una-una natagkuan way lagi kini. Una-una natag kining babay ba kay kuan wala koy pabang kay way lagi kalimot kog dala ba. So kaliang ita way Klaki no. Ang kuan way Klaki no. So nagtaan pa ta dagan sa tagtaan. Bay ang gid way Klaki. Bay ang gid way Klaki no. So kuling-kulian gitu no. Nainahan na way Klaki ano. Tahan ako kay gulo. Buktin so ano kaning babay Sa magulat dito saan? Yan na ni mo Klaki, namulat saan? Boy, kalak.